hapon man sa kuya mo uli ako dai. Oh, kuya ro ba? Uy. Nyaruwa. Round 1. Fight. Sungguh dong. Sige tanam mo kuya, sumbong ka isuga na. Kaya sige dako Kasi sige mo dai. Ang isugang ngayon ka. Kumo gisal niya, kung mangga man ka kamo kang hapon Ang mga gamay rin gan ikaw pugay maga. Di man ka magtanaw sige ano mo? kaya hindi masilbi nang kay magkili dako mo kuya. Dako mo. Ikaw sumbangon nga Sos matay kaya sabad diha. Sos, mata dili kay Surya. Sure ba? Sali kay dako imong on mo. Pagsabay. Sa dako ka usok pa gina ba yan? Round 2. Fight. Wata ko ni. Sumbong kan kuya na wata ko ha. Oh, watan nga no. Ako kago. Uli, daday mo kuya re. Gusto ko hadlok kay mo kuya. 20 ka buk na mo kuya, biso iduok na mare. Ya. Ya. Away ko kuya. Tahu ya away ko. Bago tahu na ko. Away ko ya. Kaya na ko kaya di masilbi ya. Asa man. Kanaya gusto ko na to. Hindi may mo na daw-daw kun ta dire kay Kaya na ko kaya di masilbi. okay kini sugan dire. Asa man ya? Asa magaway mo. Atado na ta. Asa man. Ubus ya na ko suko. Mako niya laban ko butang na to lagi. Bigyan. Ako kuya. Ya, na to ya bako ko. Mako na ya. Muna yung ingon nga mo laban mo. Mo ya, sa man ya. Ta. Sus ako'y bala ni. Kapit ko kuya di masilbi na ya. Mako ko. Wa kailan ako dong. Wa, gusto mo rin ito eh. Sigan sa ne. Sigan mo. Mako ko. Kami mo. Mako ko. Isog ka. Isog kuya na ako. Gusto mo rin mo dai. Uhaya ha, di mako kuya. Do it! Just do it! Uhaya. Mo dai. Record na. Okay, Nagbuktaw na pa sa. Ha? Naman. Suka? Naman, mako ka. Sige. Man, Why are you running? Dagan na ko. Mo na, bulala ka, tara. Isuga kaya na. Dili mo ya. di ta padaog ani doi. Hawat mo ya. Pero sunod sokwi doi. Oh, sukwa na ya. Ayaw na pag padaog kay Liso ya ka. Kita Liso ko na. basta. Kimakag. Oh, hindi sukwa na. Isok. Boy, tana boy, let's go. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!